uban sa mga instrumento, ang kalipay kay sayang, ukulangan lang, tugtugan na ang gitara, ipalanog na ang trompeta, ang Ginoo sa gugma, pasalamatan ka, tugtugan na ang gitara, ipalanog na ang trompeta, salamat Ginoo sa imong kaayo. Sa ngalan sa mahanog sana kog sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ug kalinaw sa Dios atong Amahan ug ni Hesukristo ang atong Ginoo manaa kaninyo. Kaigsunan hinulsulan ta ang atong mga nabuhat nga kasalanan aron mahimo kitang angayan ug andam sa paghalad ining sakripisyo ngadto sa Dios nga makatabang kanato sa atong mga gikinahanglan ug makatabang usab sa uban nga gusto natong tabangan. Kami nakasala kanimo ug nakalapas sa imong kaayo. Ginoo kaluoy kami kaloy kami pakita agugma ug kaluoy kami nga nagapaabot sa kaluwasan. Ginoo kaluoy kami kaluoy kami. Kaluyan unta kita sa Dios ang magkagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga nabuhat ng kasalanan, ug dadon kita niya ngadto sa kinabuhi sa kalinaw ug kalipay nga wala nay katapusan. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Himaya sa Dios, himaya sa Dios, himaya, himaya sa kahitasan. Ug kadait sa iyang mga tawo, dinhi sa yuta. Ginoong Diyos langit lupain, Diyos Amahan, makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadaig kami kanimo, tungkol sa imong himaya. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan. Ginoo
Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Kaloy, ikaw ang kalingkod sa buho, sa amahan dawata ang himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa kahitasan. Kay ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang lamig alam. O Jesucristo, sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Amahan. Amen, amen, amen. Magampo kita. O Amahan, ginubala mo ang tanan, ngadto sa ilang kahingpitan, subay sa imuhang balaod sa gugma, himuang mahigugma kami kanimo, ug mahigugma kami sa amo isag usa kanamo, aron madangat kami nga sa kinabuhing tunay, kay alang niini imo kaming gibuhat, kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi og hari uban kanimo, Dios sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Amos. Pamati niini kamong nagtamak sa mga timawa, ug naninguha paglaglag sa mga kabus. Nag-ingon kamo sa inyong kaugalingon, dili kami makahulat sa pagkatapos sa balaan nga adlaw, aron makapamaligya kami og mga trego. Kanus aman matapos ang adlawng igpapahulay, aron makabaligya kami sa among trego. Mahalo nato ang presyo niini, gamiton ta ang dili hustong taksanan, ug usbon ang timbangan aron paglimbong sa pumapalit. Ibaligya tagmahal ang walay pulos nga trego, ug paliton ta ang kabos sa presyo sa usa ka pares nga sandalyas aron mahimo siyang ulipon. Ang Ginoo, ang Dios sa Israel nanumpa, dili ko gayud hikalimtan ang ilang daotang mga buhat. Ang pulong sa Ginoo. Daiga ang Ginoo nga nagabayaw sa kabus. Daiga ang Ginoo nga nagabayaw sa kabus. Daiga kamong mga sulugoon sa Ginoo, daiga ang ngalan sa Ginoo.
Labaw sa tanang kanasuran, mao ang Ginoo. Labaw sa kalangitan ang iyang himaya. Kinsay sama sa Ginoo atong Dios, nga gipalingkod sa trono sa kahitasan. Og nagadung-aw sa langit ug sa yuta, nga anaa sa ubos. Gibayaw niya ang ubos, gikan sa abog. Gikan sa kalapukan, iyang gialsa ang kabus. Aron palingkuron siya, uban sa mga kadagkuan. Uban sa mga kadagkuan sa iyang lungsod. Dayka ang Ginoo, nga nagabayaw sa kabus. Kinutlo, gikan sa ng sulat ni San Pablo, ngadto kang Timoteo. Busa awhagon ko kamo, una sa tanan, nga kinahanglan himuon ang mga pag-ampo, mga pangaliyupo, ug mga pagpasalamat ngadto sa Dios, alang sa tanang tawo, alang sa mga hari ug sa mga tanang nagmando, aron makabaton kitag mahusay ug malinawong kinabuhi. Dios nun ug subay sa hustong pamatasan. Maayo kini og makapahimuot sa Dios nga atong manluluwas, nga buot nga maluwas ang tanang tawo ug mahibalo sa kamatuoran. Kay may usa lamang ka Dios ug usa lamang ang naghiusa sa Dios ug sa mga tawo, ang tawo nga si Kristo Jesus, nga mitugyan sa iyang kaugalingon aron pagluwas sa tanang tawo. Kini ang kamatuoran nga luwason sa Dios ang tanang mga tawo sa gitagal nga panahon. Kini ang hinungdan nga gipadala ako nga apostol ug magtutudlo sa mga dili Hudiyo, aron pagsangyaw sa mga mensahe sa pagtuo ug kamatuoran, ug wala ako magbakhag. Buot ako nga magampo ang mga lalaki sa tanang dapit, magampo nga binayaw ang mga kamot, sa walay kasuko ni panaglalis. Ang pulong sa Ginoo. Alleluia. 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 Lamdag ka, O Ginoo, sa gilaktan ko. Ang pulong mo, ang Iwag sa dalan ko. Lamdag ka, O Ginoo, sa gilaktan ko. Ang pulong mo, ang iwag sa dalan ko. Lamdag ka. Ang Ginoo manaa kaninyo. Gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Ang Ginoong Hesus miingon ngadto sa mga Parisiyo, may usa ka dato
Dihay usa ka dato nga may sinaligan. Ug isugin lang siya gagiusik-usikan lang sa iyahang sinaligan ang iyahang katigayunan. Busa iyang gitawag ang sinaligan o giingnan. Unsa man kining akong nadugog may tungod kanimo. Hatagi na kog hingpit nga husay sa imong pag-atiman sa akong katigayunan. Kay sukad karon, dili ka na akong sinaligan. Busa nagkanayon sa iyang kaugalingon ang sinaligan, papahawaon na di ay ako sa akong agalon. Unsa may buhaton ko, dili ako makahimo sa pagpangawot og kanal, ug maulaw usab ako sa sigig pangayo sa mga tao. Kini ang akong buhaton. Aron kun papahawaon ako sa akong trabaho, may manghigala unya ako nga mopasaka kanako sa ilang balay. Busa iyang gitawag ang tanan nga utangan sa iyang agalon. Ang usa iyang giingnan, pila bay utang mo sa akong agalon? Usa ka gatos kataro nga lana, bitubag ang tao. Aniya ang imong bali? 50 na lang kataro ang isulat. O giingnan niya ang usa, ikaw, pila ba'y utang mo sa akong agalon? 1,000 kasako nga trigo. Aniya ang imong lista? 800 na lang kasako ang imong utang. Ang agalon ni ining tikasan nga sinaligan, bidayeg kaniya tungod sa iyang inantigo nga buhat. Kay ang mga tao nining kalibutana mas maantigo pang mudumala sa ilang buluhaton kaysa mga tao nga iya sa kahayag. Og si Jesus mipadayon sa pag-ingon, busa sultian ko kamo, pagbaton o pag-angkon kamo mga higala, pinaagi sa mga bahandi o katigayunan nining kalibutana, aron ikahurot na niining mga bahandia niini sa kalibutan, dawaton kamo didto sa walay katapusang puloy-anan. Kinsa kadtong kasaligan sa gagmayng butang, kasaligan usab sa daghan. O kinsa kadtong limbungan sa gagmayng mga butang, limbungan usab sa dagko nga mga butang. Busa kun kamo dili kasaligan sa inyong paggamit sa bahandi nining kalibutana, kinsay musalig kaninyo sa tinuod nga mga kabtangan? O kung dili kamo kasaligan sa mga butang sa uban, kinsay muhatag kaninyo sa inyong kaugalingong mga butang? Walay tao nga mahimong sulugoon sa duha ka agalon, kay mahitabo gayud nga iyang dumtan ang usa o ang usa iyang atimanon o higugmaon, o unungan niya ang usa ka agalon o ang usa iyang sawayon. Dili kamo mahimong sulugoon sa Dios o mahimong sulugoon sa kwarta. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Manglingkod palihog. Maayong buntag kaninyong tanan. Daygon ang Ginoo nga nagbayaw sa kabos. Maghisgot kita nining atong pagkakabos at tubangan sa langit o sa Dios, o ang atong pagkadato at tubangan dinhi sa kalibutan. Ang atong pagkadato dinhi sa kalibutan, maugayoy rason nga nung maeskwela o paeskulahon ang mga bata, aron moarang-arang kita, dili na magpuyo sa squatters, sa kilid sa sapa, o sa lupa nga lugar nga kung mag-ulan o gamay, mahadlok dayon kita tungod sa baha. Maeskwela ko, unya manabaho ko, usahay magminaro na niini, aron lang gayon mo arang-arang ang kahimtang
dinhi sa kalibutan. Nangandoy ko ni ana, nga diha sa akong pagpuyo sa ubos ulupa nga yuta, musaka unta mi, ato nami magpuyo sama sa gipuy-an sa tanang taga Beverly Hills, sa kanang nastaas gani, nagpuyo nga, dili na mahangawa kung mag-ulan. Labi na sigig ulan ang panahon. Unang eskwela gidong, tarong gig eskwela day, ya panarbaho, aron maparihan na kaan ng mga tao nga naglingkod sa tubangan, nindot na kaini sila kahimtang dong, day, mga arang-arang na ni sila. Ya, dili na unti ata sa wayon, dili na ta daug-daugon. Pero ang tentasyon, basin kita na po'y mo daog-daog, kita na po'y manaway sa uban. Munang kinahanglan gayod nga ibutang ta ang atong pagsimba sa Dios, dili sa kahayahay o kwarta dinhi sa kalibutan. Dako kining tentasyon, no? Dako kaayong tentasyon nga makalimot ako diin ko gikan kung arang-arang na. Dili na ko makig-uban sa mga taong prihan ako sa una. Makig-uban ako sa mga taong humot. Nga dili mo lakaw kung dili humot. No? Nga magdapag igpahumot. No? O na, kanuna na silang ilang sinina. Di na mo lakaw kung dili inutaw ang sinina. No? Kay musaka na ang akong kalidad sa pagkatao. Makig-uban ako nitong mga taong nindot tan-awon. No? Tentasyon kini. Pero, kaigsuunan ko, kung ania kita sa Dios, sa atong pagkaarang-arang, sa atong kahimtang, maantigutang mutabang sa buluhaton sa Dios, o maantigutang mutabang sa atong kauban diin kita gikan. Ug tagaan kita sa Dios, tagaan kita niya kahimanan, nga dili madaog sa tentasyon, o makalahutay sa tentasyon, nga dili gayod mapildi. Tagaan ta niya, munang kadato nga naa sa Dios. Munang maingon dayon, inday, maingon ang bana, bango na, kay manimba nata sa alas 5 nga misa sa Capitol Parish. Dali na inday, bango na. Yang iyang asawa, posible mo reklamo. Pero anaa siya sa pagpailob, sige na inday, mag-unsa na lang na kumamatay ko sunod tuig. Dili na to magkontrolar ang atong kinaw. Mag-unsa na lang mawadaan kong trabaho. Bango na, inday. Bango na. No? Hangtod, nagtupad sila. Ug niagid sila karon. No? Nagtupad sila sa simbahan. Kadato atubangan sa Dios. Adunay tentasyon. Adunay tentasyon, giatubang adlaw-adlaw. Pero aduna usab siya'y kalig-on. Ug ang iyang kalig-on mao gayud, mangadto kita anak. Mangluhod na kita. Mangadto kita sa mahal nga Birhen Maria. Sige na anak, mga anak, magrosaryo na ta. Budangop gayud kita, magpatabang kita sa pagampo sa mahal nga inahan. Mag-unsa na lang ang atong paningkamot kung walay magpaluyo nga gahom sa kahitasan. Matumba gayud kita, madala gayud kita sa tentasyon nga nagpalibot kanato. Dili na ta mahimong angayan nga sinaligan. Sinaligan. Kay sinaligan lamang kita ining kinabuhia. Pag abot na sa panahon nga maingon ang tag-iya, kuhaon na nako. Hatagi ni kag husay kay tiguang rabaka, tiguang naka pinalang ka tuig, baylang makabot tuig. Malang makabot tuig kanang tiguang pila na lay. Nanimaho naman ang lapok. Abugon na sama nako, abog. No? Pero bulahan ang mga tigulang nga miangkon nga kabos sila tubangan sa Dios. No? Bulahan sila nga pirming magkalapok kay gusto silang mutabang sa buhat sa Dios. Kay kasagaran sa mga kabos o mga pobre pirming magkalapok. Ang mga dato magpalayo kina sa lapok. Pero ang nagkalapok, apason Jesus ug iyang kuhaon, iyang iisa, ibayaw niya ang mga kabos. No? Ibayaw niya ang mga kabos. Apason niya gikan sa kalapukan, gikan dito sa mga
nabahaan nga lugar ug iyang ibayaw ang mga kabus. Mga igsuon ko, ini katiguang nato, makabus biya kita. No? Dato, kwartahan din sa kalibutan o dili, makabus kita. No? Sakit ang tuhod, sakit ang hawak, maglisod o bangon, ug inyo na yun, dili ko makasimba kay sakit akong lawas. Tinuod, kay ini katiguang na, pirmi namang sakit. Nganong nakaingon ko, kay tiguang na ko. Tiguang na ko. Dili na ko batanon. Niagi na og dahimo ng kagahapon, unang kinahanglang makakaton karon ug sundon kinis mga batanon. No? Sundon kinis mga batanon. O sabay kapuslanan sa akong pangidaron dinhi sa kalibutan, kung dili ako makagiya sa mga batanon, ngadto sa puloy-anan sa kahitasan nga miingon gani si Jesus, pagkanikamot kamo nga makakabot kamo tiunay nga puloy-anan, ginamit ang mga katigayunan ning kalibutan. Aron ikahurot na nining maong bahandi sa kalibutan, dunay mo padayon kaninyo sa puloy-anan nga dili na gayud madunot o magkuba. Kay kining lawasa, brad, sister, mga tiguang nata, kining lawasa, balay kini sa nagpuyo nga maayo diya sa ilawom. Kining lawasa, balay kini. O sa pangidaron nato, maguba kini. Sama sa balay diha sa kilid, day balay diha iko, kaning balaya ba dako man ni sa una, pero dako gyapon karon, pero gubao na lang. Day balay diha. Dako nga balay. Pero human sa katuigan, mao po nang imong lawas ug akong lawas, maguba. Balay kini sa atong kalag nga mabalahin ug balay sa kalipay nga way katapusan. So gamita ang katigayunan niining kalibutana aron makaangkon kag mga higala nga mapadayon kanimo sa higayon nga ikaw papahawaon na kay ihatod ka na sa minteryo sa Kabantan o minteryo dito dili dito sa Kalamba. Asa man ilubong ang mga taga dinhi? Karita. Karita di ay. Karita. Bisag musugot kag sa dili, ihatod ka sa imong anak sa minteryo. Moingon sila, ilubong na kita ni Papa, ilubong na kita ni Mama. Kiniabot na ang panahon. Asa makapaingon? Mingon ang Dios, dili ko gusto nga ang kabus magpabilin sa yuta. Gusto ko sa kabus nga wala na'y pag-antos ug ako siyang kuhaon o nang pagkabanhaw. Munang tao, kinahanglang makakaton ako ug ikaw makakaton. Kinahanglan gayud makakaton ako sa pagtan-aw o pagdawat sa kinabuhi nga kining kinabuhi hinulaman lamang. Hinulaman lamang. Ang imong mga anak, dili ikaw magbuot nila. Nag-atiman ka lang sa imong mga anak. Kung moingon sila, ulakaw ko, minyo na ko, di ko mutahod nimo, ayaw ko kasuko. Dangop sa Dios aron dili ka buhuot ang imong dughan. Ug mamoy-boy na. Ayaw kayod. Dili na noon sila musunod nimo iniksimba. Kaysa puton ka naman. Ayaw kayod. Dangop kayod sa Dios. Tinugyanan lamang kita. No? Tinuod naa ang tentasyon nga murag kita na tag-iya. Ako na tag-iya sa akong anak. Ako na tag-iya sa akong kinabuhi. Dili ka na. Tentasyon ka na. Pero tagaan kita sa Dios. Tagaan kita niya. Yan ang kusog nga magkalahutay sa tentasyon. Manangingon ang bana, inday, bango na. O pari, bango na. Madri, bango na. Bango na. Kay mo na iyong gipanaaran nga magpabilin ka sa tiilan sa Dios aron makagiya ka sa katawhan sa imong kinaiya o sa imong binuhatan. Bango na. Kinahanglan kayo. Liminister o lektor o kinsa ba, nindot mo tan-awon sa simbahan, pero kinahanglang nindot mo tan-awon sa Dios nga nagtan-aw kanunay sa atong gibuhat sa tago. No? Bango na. Kay magday kita sa Dios kay iyang ibayaw ang mga kabus. Ang mga kabus. So mga kauban ko, sinaligan lamang kita o kinsay una nga mamatay na to dinhi sa yuta. Og miingon na, tapos na ang akong pagsalig kanimo dinhi sa yuta, karon padayunon na kita. Padayunon na tika
nga di sa puluanan sa taas. Dayon, maayo nga sinaligan, apil sa kalipay sa imong agalon. So ayaw kalimot, gusto kitang magdato, pero ayaw kalimti, diin kita gikan, ug ayaw kalimti ang pagsimba sa Dios. Ang pag-ila nga siya gayud ang tag-iya. Aron dato, pero kauban nato sa simbahan. Masayo og buntag, willing magkalapog, aron lang gyud mo apil sa misyon sa atong parokya dinhi sa Our Lady of the Sacred Heart Parish. Dato, pero willing siyang muuban sa mga sama nato. Manindog palihog. Nagatuwa ko sa Dios nga mahan, makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang Hesukristo yang anak nga bugtong ang Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Gianak siya ni Maria nga Birhen, gisakit siya sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang siya sa krus na matay, gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, gisaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga mahan, gamahanan sa tanan. Gikan dito mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing wala na'y katapusan. Gitawag kita ni Jesus nga mahimong sulugoon ug sinaligan sa iyang katawhan. Dadon nato karon ngadto sa amahan ang atong mga panginahanglan ug ang mga panginahanglan usab sa atong mga kauban ug sa tibuok gayud kalibutan. Busa moingon kita, Ginoo, diha sa imong kaluoy pamatia kami. Ginoo, diha sa imong kaluoy pamatia kami. Nga ang mga nangulo sa simbahan, pinaagi sa ilang panigingnan, magtudlo kanato sa malaumong pagpamuhat, sa malaumong paghigugma, ug sa mapaubsanong paglakat uban sa atong Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, diha sa imong kaluoy pamatia kami. Nga ang mga pangulo sa kanasuran, maghago sa papangitag makiangayong mga paagi sa pagdalak kalinaw ngadto sa ilang katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, diha sa imong kaluoy pamatia kami. Nga ang mga ginikanan ug mga langyaw, ginginlan og mga langyaw ug ang tanan nga nagngitag trabaho kanunayng tagdon uban ang dignidad ug pagtahod. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, diha sa imong kaluoy pamatia kami. Nga ang tanang masakiton ug mga walay puloy-anan makahibalo sa makaalim nga gugma ni Kristo sa ilang kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, diha sa imong kaluoy pamatia kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, ngang halangdong tiyupilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, diha sa imong kaluoy pamatia kami. Nga ang mga nagbangutan mahupay na og sila nga mihalin makatagamtam sa kalipay ug sa kalinaw, walay katapusan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, diha sa imong kaluoy pamatia kami. Maluluyo ang amahan, dungga ang mahangyo, nga among gidalangan ha kanimo, uban ang inanak nga pagsalig. Tabangi kami sa pag-ila sa imuhang kahalangdon, sa ingon aglagaran ikaw namo, uban ang mapasalamatong kasing-kasing. Kini among gipangayo nimo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo, ron kining ako inyong halad sakripisyo na wato ta sa Dios Amahan ang magkagagahom sa tanan. Wato nunta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig, paghimaya sa ngalan, alang sa kapuslanan sa tibukin na santos nga katawhan.
O Ginoo, nagahalad kami niining mga gasa, aron pagpakita sa among pagtuog paghigugma, himuang nga magpahimuot kini kanimo, o nga mahimo alang kanamo nga pasalamat ni Hesukristo imong anak, nga maoy among Ginoo, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug magkagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay nabuhi kami diha kanimo lamang ug nahimo kaming tao. Dinhi sa kalibutan, dili lang kay gihatagan mo kami sa imong amahanon nga pag-atiman adlaw-adlaw. Gipasaligan mo pagayud kami sa himaya ang kadaugan nga walay katapusan diha sa kahitasan. Ang Espiritu Santo nga bibanhaw kang Hesus maoy imong gasa kanamo ug maoy unang bunga sa ani nga umaabot ug among pasalig sa Pasko sa kalipay diha sa langit. Hugbusa uban sa mga anghel o mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang way huno nga pag-awit. Santos kini ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalang imong espiritu o pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanabo, lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pain, bipasalamat kanimo, bipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tilun-an ug miingon. Dawata kini ninyong tanan ug kana, kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha sa Jesus sa kalis, pipasalamat siya kanimong pag-usab amahan. Bihatag siya niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, Panginom kamong tanan di kaniini, kay kini mao ang kalis akong dugo sa bag-ong tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo naban, si Kristo balik. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesus Kristo nagahalad kami kanimo amahan, diningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ayan, kamo atubang umualagad kanimo. Himuang kaming mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo Hesus magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong katawhan nga matuon kanimo lukob sa tibuok kalibutan nga mao ang simbahan. Himuang mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo 14 among Papa, Jose among Obispo, tanang Obispo kaparian ug tibuok katawhan labi ni kaning aniasin mga tubangan. Hinumdumi sab ang among maigsuong patay na, malaumon nga sila imong dawaton ganha sa kalipay nga langit nun, kay natapos na ang ilang kalipay nga kalibutan nun, pasaylua sila ug padayon na uban sa imong mga santos. Ug kaluoy kaming tanan himo aming angayang makaambit sa kinabuhing tunay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang yambana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton nata sa katuigan. Uban kanila amahan amo ikaw nga daykon ug amo ikaw himayaon. Pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, diha tagana kanimo makagagahom nga mahin, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang tungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Magampo kita sa magkagahom nga Dios ug Amahan, kay untang pasayloon ang atong mga nabuhat nga kasalanan, ug dadon kita niya nga magkapasaylo sa mga tao nga nakabuhat kanato og dautan. Amahan namo nga anak ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo o Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa imong kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy malikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamog ug kagubot, samtang kami malaumong nagapaabot sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton natangi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hali hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita ta ang timaan sa pag-inigsuunay. Panagdait. Peace be with you. Peace.
Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga modawat nimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Akto sa espiritual na komunyon. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug himpit kong gihig-usa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugod nga ako mahimulag kanimo. Amen. Ako ang maayong magbalantay, nagingon ang Ginoo. Nakaila ko sa akong mga gibantayan nga mga karnero, ug ang akong mga karnero nakaila usab kanako. Magampo kita. O Ginoo, gilig-on mo kami pinaagi nining Eucharistia. Padayon na ang pagtabang kanamo pinaagi sa imong gugma. Himo ang mahubad namo ngadto sa kabuhat, ang pagtuog, ang paghigugma nga among gihuptan dinhi. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod palihog alang sumubo nga pahibalo. Mga pahibalo, una, ang atong Catholic Charismatic Renewal, kung CCR, magpahigayon sa lang prayer meeting matag Sabado sa alas 7 sa gabi. Ikaduha, matag Domingo ang atong alas 4 nga misa sa hapon, ari na ipahigayon sa alas 4:15 sa hapon. Ikatulo, atong pasalamatan ang atong anonymous flower sponsor karong Dominguha. Daghang salamat sa inyong pagpadayon nga suporta ikan sa Team of Pastors o Parish Pastoral Council. Palihog manindog, mag-ampo kita sa Angelos. Ang anghel sa Ginoong may pahibalo kang Maria. Ug nanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan. Ubulahan man ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karunog sa oras sa among ikamatay. Amen. Ania ang ulipon sa Ginoo. Mahatuman din kanako sumala sa imong pulong. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan. Ubulahan man ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga sasala, karunog sa oras sa among ikamatay. Ug ang pulong na himong tawo. Umipuyo siya uban kanato. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan. Ubulahan man ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karunog sa oras sa among ikamatay. Iampo mo kami o santa nga inahan sa Dios. Alon mahimo kaming takos sa mga saad ni Kristo Jesus. Magampo kita. Ang grasya mo, nangamuyo kami, Ginoo. Ibubo sa among mga kalag. Haron kami nga pinaagi sa pagpahibalo sa anghel. Nasayon sa pagkatao ni Kristo imong anak. Tungod sa iyang kasakit o kamatayon sa krus, madalangat to sa may mayaw o kabanhaw. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon og sa gihapon sa katuligan nga wala na'y katapusan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo.
Nahalad na ang misa, manglakaw kita diha sa kalinaw ni Kristo. Mayong adlawng Domingo kaninyong tanan.